Good morning! Padung ko sa trabaho. Monday. Buntag sa'yo. Siyempre, kay padung buntag pa kaayo. Yung bumiyato, di ba? Karoon mga kabanding, di pa traffic kay buntag pa sa'yo. Tanawa, Tawa. Diretso-diretso ang pagdagan kay wala pa'y traffic. Pero nanay mga jeep, puno-puno na ang jeep kay 6 takapin. 6 sa nang time 6:10 na yung mga tao nga nag-atang kay magpadung na ni sila sa ilang trabaho pareha sa ako na may diri dapit sa e-mall, diba wala kayo inunahan traffic na. Basta mga kabandin, happy kayo ko kay nabalik na jud akong ads. Nabalik na akong ads, diba? Nabalik na jud pila ka months nga wala. Hala, nailamok nga naglupad-lupad. Wa kagawas. Balik na to sa atong dagway. Kaya ipakita na to atong dagway kay basin gimingaw muna ko, wala ko'y lipstick. Wala man ko ng lipstick maurag yapon kay mag face mask. Ako lang gitangtang kay kamera mang duha. Ug ang lamok na galakaw-lakaw, wala galakaw-lakaw iga. Lupad-lupad ang lamok. Nagpa-music ni siya akong gi-off kay copyright unya ta. Pasensya na wala ko'y lipstick. Wala ba ako nakato gabi maayo ner. Mura mo na excited. Dili maklaro ang kuha side mirror. Ana lang. Nga daw kaya kung naong diri perting dola. Wala ko nakatuguroy gabi nga. Hala, grabe no. Nabalik na jud ang akong ads. Duwa ko magdahom oray nga drive na siya kay ngano. Isa pag unsa to nga year 2019 masiguro to na no. Nga nag-eskwela kag driving. 2016. 2016 pa di ay unya. Nalagi mi plano nga magpalit og sakyanan. Sa wala pa mi nagpalit, wala pa na mo bayari, nag-driving o sa siya, balik siya kay kuyawan man ko uy nga moderitso siya ba mau to but ipa eskwela sa siya o ka ng driving kay kuyawan man ta mura na lang to kuha ng iyang review. Ningon gud ang kanang iyang instructor nga uy wa jud ko maglisod sa imo ha pagtudlo kay makamao naman ka. Mo to nga kanang mura na kog dili makuyawan kay pulmero gud kay mura kog makuyawan nga kung naay masikit mamugong ko kalisod lagi kayo kapoy kay sa tail kay mamugong man ko apil. Na kung sama ni uy mura man nig kanang kuha niya katong time gidugo ko sus ni kusugod ang akong dugo kay mamugong masad ko apil niya. Kay mura ko wala pa ko'y salig niya ba karon kay nisalig na ko niya kay niingon siya ngano dili makamusalig nako nga kanang salig magani ka sa motor kani paghang upat og sakyan upat og ligid ang motor duhara ka ligid niya na sad ko tuod no ngano di man ko musalig nga upat naman di ining ligid niya iyahang drive van ang motor duhara sa diin rami manglakaw ato gud moto ni murag ni kuan ra sad ko niya ni salig na pag human na siya og drive. Pag human niya drive, saling na jud ko mga kabati. Mao na karon dili na ko mamugong pero naa pa usahay mura pa kog mamugong usa kalain man ani mura mamugong man ta basing kuan. Kuyawan ko nervyosa man gud ko niya. Gusto ra ba niya nga iya ko pag eskwela og drive? Wala. Sa una lang nga nervyosa na ko tampo sa una lang kung masikitan ko mga dagko nga truck ay susampot lang. Kuyawan man jud ko Katugan ni sa una nga nagkuan ko mga kabandin kanang nag-drive ko sa motor, nag-practice ko dito sa bantayan sa amua. Pag-drive na ko nakadagan pa ko mga pila ka unahan, mga pila 2 kilometro. Pagbalik, mura naman ko nakuyawan. Wala na ko ni usap Sus, grabe ka nervyosa na ko. Saon kahanin ako no. Pero gusto ako kuan ba kahan ako, madaba kahan ako mag-drive ko. Kuyawan man jud ko bisan pa siguro sa probinsya mura maguna ako una-una. So kay angay buhaton sa inyo kinsa ka ang pareha sa ako
tanaw niya karon na conquer ninyo ang inyong fare. Sige mga kabandin, comment kung unsa ang angay buhaton. Kay ako number 1 jud ko nga ingana. Pero gusto ko makatuon pero mahadlok man ko. Ay nako, ana mi diri dapit sa may SM. Tawan ninyo. Ako ipakita sa inyo ni stop na. Tara. Traffic gamay kay ang time, asa ang time? 6:21 na. Tara, relax ra kaayo ako. Driver, my honey, my love, so sweet. Iya eh. Ano man na diri ka? Hala. Sikit ko. Sige, yan na lang dito, balik lang unahan. Ha? Nasayo pa jud siya nga dapat diri siya nga lane. Diri nga lane. Nya kani siya dito, nya kami mo straight man mi, kay Mandawi man mi. Hala, nay nagsirbato nimo? Wala. Ah, wala. Kaya na kasab-an taan ni ron. 18 ay hapit na ang time. 18, 15, 14. Ay, nauton ta wala lay magsunod nato ay kasab-an jud ta. Kaniliging bago pa sa una lang ni. Kay kani padung man ni didto. Kani padung. So, lesson learned nga dapat diri ka nga lane next time. Mao na siya. First time pa niya naabot diri sa Mandawi, ha? No? First time pa niya naabot siya diri sa Mandawi kay katong pag-drive test niya dito ra man siya sa Cebu City dapit diri kay di pa kayo sweet pero nag-drive naman ni siya good. Magsalig lang sa una kay motor lang ang dalhon karon kay upat naman kaligid. Mo na nga maganad-anad na. Lahira man jud ang motor kay maglusot-lusot ari ka diri dapita maadto ka dito okay ra kaayo pero kaning upat kaligid na jud mayano-yano og lusot-lusot kay kung traffic jud ka mao na diha mao nang nakalahi gyud. So good morning kanato mga kabandin. Sige sunod na sad mga kabandin ha, bye bye.